Salamat po sa pagkain niyo. Ano? Kain ka na. Laban. Tapos nakata. Ma'am! Nagkipag mo gaming toy. Pau. Yeah. Kumaan. Budol-budol. Ang laki naman yung ulam mo. Mabuso ba yan? Ay. Yapon laki naman mga ha. Dalaw kayo ba Saan mo ka dyan? pupunta? Daddy. Sige, dade. Wala sila niyan eh. Muna. Mahal ka. May ka na ng bear. Lagi mo na lang. Na. Kana. Tunggal na po. Tika na nga, tika na. Kana eh. Kanto maray ito 1.5. Pwede, nagpingpinggan. Napenta kasi dahil. Ha? Ano namaya ka mo? Yan. Ano po ito? Yung? Ling. Tika latan na. Tikal di rumay. Yay. Kana eh. Saan ka na eh? Ano? Kutsara mo ay. Ito na nga po. Kamali kayo nga cowboy. Wala kang bato maro tikal di ro. Kamot ka. Alan! Nagbubuka. Nobra mo nga eh. Kala ka natatan. Yan ay taro. Malikat mga. Pulbot. Kailangan pedas. Una. Yeah. Do. Ma'am. Ah. Uy. Pagdating. Kaan. Ano ka na? Ano? Ikan mo. Alam mo ko siya dyan. Iwan mo na ikan mo. May kaya matagpakita kayo mo 20 ko amot ah. Yeah. 20. Yalan. Ano may sausa? Ay, Nandun yung rice water. kaya gawin ko kan? Gawin din. Doble. Sino ang gawin? Ne. Anak-anak. Simple mo Hello. Natatalaan. Huwag na dito makipot anak. Trak-trak pa naman yan. Kami nagkatawa. Matin nagkatawa. Mahulog ka dyan. At mo dyan sa yung Ayan. Hulog naon. Madam. Hulog naon. Okay ni Papa mo. Subo ka karne. Wala ka sa danya. Subo ka karne. Uy. Subo ka na. Kaya na, kaya na, kaya na. Sabi ko na nga eh. Kita, mababa daw yung ulap dun sa pinuntahan niya. Hindi nga nagpakita eh. Saan pa tayo nagkakawin? Nagsuga ko. Sila yun eh. Nagsuga ko. Parang kumindak ko din. Katapos lang namin ano, silog. Baka sinamaan mo naman si Silog. Sino? Huwag na sila bilis-bilis. Dito ang init. O parang tangay. Tapos na na? Papanto di ko, banta di nang board. Ano, suka. Ito.
Ano? Yung karne na yan yung kwam. Galing naman yan. Sakbal na po di. Ano ba? Ha? Eko. Egg wala na ah. Ba't ba kasi kinain lahat? Sige na. Sige na. Mama. Sa'yo na yun. Sige anak, kain pa. Yun, pakita mo kay Kwan. Kay... Pao, Wow! galing tada. kumain na. Sakbal na sa budot vlog. Sige. Sige ah. Yan. Kala namin di na kayo makakahabol eh. Kain na. O sige na, wala nang nakain. Galing Pao, galing mo yan. Yan, yan. Wala na. Yan. Pao, galing mo yan. Ano